Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsuon ni Kristo, ako si Father G ug si Father Mark. Magsaulog ning santos nga misa uban kaninyo aron sa pagpasalamat sa Ginoo sa dakong grasya sa bukasyon sa pagkapari nga among gipuy-an sulod sa 30 na ka mga katuigan. Kauban namo sa maong ordinasyon mao sila si Father Manuel Barahan, si Father Tex Macwa ug si Father Weng Fernandez, no? Pero kaming tulo lang ang natagaag kay kayunan nga makauban kamo karon sa pagsaulog ni santos nga misa. Giordinahan kami ni Bishop Christian Vicente Noel, ang unang obispo sa Diocese Talibon, ug amo siyang iapil sa pagampo karon. Ang iyang kapahulaing dayon, nasayod kami nga sa iyang mga kamot, among nadawat ang ordinasyon sa pagkapari ug malipayon siya nga magsud-ong kanamo karon nga nagpabilin nga matinud-anon naning kamot nga magmatinud-anon sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Iapil nato sa pagampo ang akong apo, anak sa akong pag-umangkon nga si Luke kay nagsaulog sa iyahang birthday karong adlaw. Ug usab atong iapil sa pagampo ang kapahulayn dayon sa kalag sa akong uncle ug igagaw, ang kalag ni Manuel ug ang kalag ni Ondoy. Usab iapil nato sa pagampo karon ang kaayuhan sa panglawas ni Ma'am Ikit Butalid, ni Mami Dayayab ug ni Nisa Yu. Ug alang sa atong mga personal intentions atong ipadangat ang tanan ngadto sa Ginoo diha sa atong tekstagsa ka mga kasing-kasing. Andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Dios, pinaagi sa hiniusa nga pagpangayo kaniya og pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Magagagahom nga Diyos, naghatag ikaw sa sakramento, sa Pasko sa pagkabanhaw, diya sa bag-ong panagsabot sa kaluwasan sa tao. Ihatag ka namo, aron ang gisaulog namo diya sa pagtuo, sundon unta namo diha sa pagbuhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari, ug sa pangulo sa mga gwardiya sa templo, ug sa mga Saduceo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tawo nga mabanhaw si Jesus, ug nagmatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa,
Ilang gidakop sila o gibilanggo hangtod sa pagkasunod adlaw. Sanglit gabii naman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe na nunuo ug ang gidaghanon sa mga tawo miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa Pangulong Pari nga si Anas, ingon man kang Caiphas, ug kang Juan, ug kang Alejandro, ug sa ubang mga sakop sa banay sa Pangulong Pari. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles ug gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo? Ug kinsa mang ngalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kon kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang pag-agiya siya naayo, nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel, nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan naayo sa hingpit, pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio, ang atong tubag, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing na ang balay sa Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing na sila nga mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, katingalahan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita ug magsadya niini. O Ginoo, itugot kanamo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot kanamo ang kauswagan. Daygon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namo, gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoong Dios, o gihatagan kita niya sa kahayag. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinunan didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Natanael nga tagas Kana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinunan. Mingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila mingon, muban kami.
Busa nanlakaw sila og nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus didto sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinunan nga si Jesus diay kadto. Unya mingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayod." Siya mingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan, ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot, ug wala sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus mingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo diay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kay naghubo naman siya, ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinunan nangadto sa lapyahan, sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman kametros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya mingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo dire og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro og gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos og kalim-an ug 3 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya mingon si Jesus kanila, "Dali nga ri og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinunan nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinunan, human siya mabanhaw. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Unom gyud mi sa dihang giordinahan mi sa pagkapari, 30 na katuig ang milabay. Giordinahan kami pinagi sa kamot ni Bishop Christian Vicente F. Noel, ang obispo sa Talibon ni atong panahona. Karon kay si Bishop Patrick Daniel Y. Parco naman. Si Bishop Abet, unahon ako siya ang una gyud kay siya gyud obispo namo. Sa kanang unom, siya may na obispo namo di. Unahon siya si Most Reverend Alberto C. Uy. C. Uy. Pati yung insika yun. Kay C yun niya. Uy, pag yun. Sunod ako, Reverendo Padre Jesus Frederick C. Camacho. Kanang C na ko, Constancia na. Kini siya, kaming tulura man na dinhi, Reverendo Padre Martin Benjamin Esteliore. Kura-paroko sa Carmen, ako kura-paroko ko sa Hagna, nipuli po ko ni Bishop Abet dito kay si Bishop Abet, kanhi ay man kura-paroko sa Hagna. Sa ito pa, uno man mi, ang tulo na mo, wadinhi. Siya si Father Wing Archilito Mendez Fernandez. Mendez ang iya, moto siya nga Mendez Fernandez. Taga-Uslob to siya, moto nakaadtuming Uslob sa dihang iordinahan kami. Ang duha pa si Reverendo Padre Manuel Teosico Barahan, taga Pitugo. Unya ang ikaunom na mo si Padre Alfredo Tumalon Makwa, taga Talibon. Wala na po doon siya, human siya mag-military. Sa dihang nagsaulog mi sa among ikapermiro nga anibersaryo, ako ginay miuna og host dito sa Sagbayan. Ako po iniwali. Lahi karon kay si Bishop Abet mo ining host, ako gihapon iniwali. Kay iya man kong giingnan. Nya, ang akong wali atong permiro namong tuig, mao ra gihapon akong iwali karon. Tulo ka puntos ang akong gihisgutan atong pagwali nako 1 year ago sa among ordination. Usap pa katuig sa among ordination, ang akong giwali mao kini. Ang una, ako gining ginumduman, ako gining
tabangan yun ni nako og pahinumdum ako gininumduman ang una nga akong gihisgutan ni adto, act and do as though everything depends on you, and pray as though everything depends on God. Number 2 is give and give until it hurts and give a little more. Ang 3, smile even in difficult situation. Kini tingaling tulo mga igsoon, gipuy-an na tingali ni namo tungod kay nakaabot na gud mi 30. Tiaw ba po 30 na gud mi. Kining act and do as of everything depends on you, and pray as though everything depends on God. Gipuy-an tingali ni Bishop Abet, ni Father Mark, ug nako tingali. Sud sa 30 ka tuig, tiaw ba 30 na gud mi ka tuig nga nangalagad sa simbahan. Unya, ang ikaduha is give and give until it hurts and give a little more. Gikuha na mo ni Mother Teresa of Calcutta kana akong gikuha. Mo po ni akong giwali pag first year na mo. Imposible po kay ni mapuyin ni Bishop Abet o ni Father Mark. Ning abot na gud tulo ka tuig. Smile in difficult situation. Bisan og naa ka sa kalisod, learn how to smile. Nagyapoy pahiyom gyapon. Bisag naas kalisod, bisag naas kalagot, bisag naas kasuko, mupahiyom lang gihapon. Ambot lang si Bishop Abet, mapahiyomon magini siya daan, o si Father Mark, mapahiyomon magini daan. Nalang ko'y duha ka buok isumpay sa akong tulo. Duha ka buok kay kinigid siya, kanunay gini siya madunggan ni Bishop Abet. Kami mga Bishop Abet, partner gimin duha. Sa nag-eskwela pa, may sukad pa dito sa Bianay, ug muhatag mig recollection, ako ginay speaker, siya mo tig-operate sa among kaset. Unya, ang paborito na niya kanang, you must be, ang paborito ni Bishop Abet, you can only give to the measure you love. Paborito gyud kay na niya kanang panangpulong yun, you can only give to the measure you love. Ang imong paghatag nagdepende gina sa dako kayong gugma nga imong gibati. Sa ato pa dili gyud ka makahatag ug wa gyud kay gugma. Sa ato pa ang imong pagkamanggihatago nagdepende din na sa imong gugma nga gibati sa imong kasing-kasing. Ug ang paborito gyapon ni Bishop Abet, you are to bloom where you are planted. Bisan asa ka ibutang sa Ginoo, kung ang Ginoo gali nagbutang nimo dinha, mo bloom ra gyud ka. Sa ato pa, you are to bloom where you are planted. Kung asa gali ka gibutang sa Ginoo, hinaot unta nga ni bloom ka dinha. Like Bishop Abet, si Bishop Abet gibutang sa Dios dinhi sa Tagbilaran, ug ni bloom siya as Bishop of Tagbilaran. Bishop Abet, smiling guys Bishop Abet, malipayon gyud ni kayo siya ron. Tiaw ba po, 30. Di malipayon 30 ka tuig. Di lang talaga ko daghanon pa akong istorya, basig madaghan po nagsayop ba? Asa galitong atong magambahan o gabay, kay aron tapuson tani oy. Gihangyo ang tanan sa pagtindog. Ining tungura atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga bililhong pag-ampo ug sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo dungga kami. Unas tanan atong iampo ang atong mahal nga Santo Papa si Pope Francis uban sa tanang mga kaobispuhan sa tibuok kalibutan ug mga kaparian nga magpadayon sila sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios uban ang gugma ug kadait. Magampo kita sa Ginoo. Ato sab nga iampo ang mga pangulo sa mga pangagamhanan, labi na dinhi sa ato ang probinsya sa Bohol, ang ato mga pangulo unta magdumala sa katawhan uban ang hustisya ug kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Atong iampo ang tanang mga kaparian sa ato ang diocese sa Tagbilaran ug Talibon, uban ang mga relihiyoso o mga laygo nga nangalagad nga dili sila maluya sa ilang pagpakita o gugma ngadto sa katawhan nga ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Ug di nato kalimtan sa pagampo ang atong mga minahal sa kinabuhi
nga anaa karon sa mga lain-lain nga matang sa kalisdanan ug mga hagit nga unta magpabilin silang malig-on ug masaligon sa dako nga gugma ug panabang sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kining tanan nga among mga pangalyupo, among gipangayo sa ngalan sa imong nabanhaw nga anak, si Jesucristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman. Sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Buyog ang katawhan, among mga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, puno mo, sundon ko. Pagampo kamo mga igsuon or ng atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang mahigugmaong pagbinayloay sa mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw. Luwasa kami sa pagpangita sa mga butang nga lumalabay sa kinabuhi ug tabangi kami sa paghigugma sa mga butang sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa among pag-ingon. Santos gid ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Alberto, among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan. Busa karon mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubot o natagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Karon atong ipakita nga tuang panaginig sonay panagdayet kaning tanan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo.
Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantayi sa imong makanunayong gugma, kami nga imong giluwas, aron kami nga imong gitubos, pinaagis sa pagpasakit sa imong anak, mga lipay sa iyaha nga pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod na kita atong paminaw na mga pulong sa pagpasalamat sa lain nato nga celebrante nga si Reverend Father Mark Esteliore. Mayong buta ng tanan. Ako man yung pasalamat, ikaw man to. Unang pasalamatan, mao yun ang atong Ginoo. Ang iyang klasya, o kahibawa si Padre G, si Bishop Abit nga, kung pa dyan Ginoo, ang lupog na mi. Muna nga salamat sa Ginoo, kining misa, ang tanan, para nako, 15 naman taon ko, pero nakaabot yung taog 30. Nga ako maginan si Bishop, 30 more years pa. Ha? Mga nag-30, napalaing 30 nga umaabot. Tungod na kay ang Ginoo man naguban na mo. Muna nga taga ng Ginoo sa masipang pakpapasalamat niya. Salamat dayon ng Ginoo. Amo pong pasalamatan ang among pamilya, among mga ginikanan. Kami duwa si Bishop Abet, wa naman tayo mga papabama, no? Akong mama, bago pa lang, 2020. Si Padre G, mo gini pinakabulahan kasi mga lalaki nga tanan, G. Kay napadod, hangtod pa siguro, mauna ba, siguro, si Bako. Niya si Mami, o iyang maigsoon. Nagpapakan si Mami, o iyang maigsoon, Sigli. Pasalamatan po na ako ang atong kauban nga mga kaubang pari dire. Si Padre Joy, o mga dikon sa Tagbilaran. O kaninyong tanan, ang akong kauban, si Bishop, dahil mga kauban pero ang akong kauban pod, di po ni kabantahaan pod nga kauban ako sa Panaw, sa parokya. Kitawag na ko na siya og pastoral associate. May pastoral associate ni Bishop. No? Si Nestor Binangbang, akong I love my own mga Nestor. Ako bitang PPC moderator, ako gida. Salamat sa daghang mga kasinatian nga tanan. Kisa ba na diri isa ba? Ano naman no? Sa mga si Padre Ado di ay mati manikusgan. Si Padre Ado, tumakas Padre Ado. Pagkamay-gamay lang ni pero dako ni kabayan sa kinabuhi sa pagkaobispo ni Bishop Abet o sa among pagkapariwod, no? Ako lagi kaingon ang tanan siguro sa among pagkapari, tungkol kay naa ang Ginoo. Kung wa pa ang Ginoo o wa yun may mahimo. Muna nga nanghinaot mi sa inyong kanunay pong pag-ampo, kanunay nga pagsuporta, labi na panahon sa mga kalibog sa kinabuhi, nga murag mamingawon mi, nga murag kami raman, ako raman usag ni parokya. Ako kay bawo sa direksyon, palihog, ang inyong mga pag-ampo, mo yun ay pinaka taas na mo nga pasalamat kung inyo nang gihimo para namo. So once again, salamat o Bishop, napakisli Bishop no? Ato po pinampun si Bishop kay ako mo yang sulti po ka Bishop. Bitaw, kanang ako lang pong ipadangat ang akong pagpasalamat nining duha si Father G o si Father Mark. Wa man po ko magplano og dako nga celebration.
ang ako simple lang nga celebration niya. Nalipay ko nga silang duha mi sulti na ko nga makikiusa sa pagsaulog ning maong adlaw sa amo ang ika-30 anibersaryo. Time flies, no? Kay labas pa kayo sa among panumduman nga nag-celebrate mi sa among first anniversary. Katong gisulti ni Father G kaganina, napa ang among picture nga pinaana pa mi sa among kamot, meaning first year anniversary. And we were very thankful then that we survived for a year. And now can you imagine, we are already on our 30th and counting, no? All because of the grace of God. Wa gilain mi nga ikapanghambog. Kay bisan sa ebanghelyo karong adlaw, ang mga tinun-an ni Jesus nakaamgog gyud sa usa ka dakong kamatuoran. Bisan pag tibuok gabi silang naghago aron makakuhag isda, wa gyud sila nakuha bisag usa ka buok. Kay wala diha uban kanila si Kristo. Apan sa dihang si Kristo diha na nila, sus bisan pag dili oras sa mga isda nga manggawas, kay lamdag naman dili maihap, no? Actually naihap pero daghan yung kayo ang mga isda nga ilang nakuha. So kini magpabili namo nga leksyon sa kinabuhi isip mga pari. We can only be successful or fruitful in our ministry if we always ask Jesus to be with us, no? So Mark and Father J, salamat kaayo. Unya Father Mark katong imong giingon nga 30 more years marag. Ikaw na lang siguro. Di lalim, no? Di lalim ang mo edad tarang idara, pero ang tanan naa sa kamot sa Ginoo, no? Kung iyang itugot ngano mang kinsa man ta nga mobalibad, no? Pero kung di ta niya paabton ana, ug yan natang kuhaon papahulayon, kinsa man pud ta nga mobalibad ana, no? Kana man ang atong gilantaw o gitinguha nga moabot ng adlaw nga kita mahiusa sa kalipay nga hilabihan uban kaniya. So manindog na ta karon alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw, gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Magpasalamat sa grasya nga nagawa, isang yaw sa katawan, si Kristo atong dalan sa atong kaluwasan. Gumakalinaw ni Kristo, mukhang kaayos sa Ginoo, magauban diha ka nato, kadasi sa atong pagpuyo.